Igsuon, adto na ba kay bugat kaayo nga gipas-an nga problema karon nga tungura? Ayaw na og scroll. Naa ka dinhi karon aron ubanan ka nako sa pag-ampo. Pag-ampo ta, in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord God, bisan pa man sa mga problema nga bidangat sa mong kinabuhi, bisan pa man sa mga panahon nga dili nami makasabot tungod sa kabugat sa mga problema nga among giagian, among isalig kanimo ang tanan. Sa tawo nga nagtan-aw nini Lord God, nga doon na siya ay bugat kayo nga problema, tabangi siya. Tabangi siya nga mahimo siyang lig-on aron makaya niya pagsagubang ang mga problema nga midangat siyang kinabuhi karon. Kabaw kami Ginoo nga wala kami nimo pasagdi kanunay. Ikaw nagauban ka namo sa kanunay. Muna nga among ihalad kanimo ang tanan Lord God. Nga unta ining mga problema nga amo ang giatubang karon. Ikaw sa kanunay anaa sa amo ang kiliran. This we ask, this we pray in Jesus name. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. God bless igsuon padayon sa kinabuhi.